Hi, ate muna. Ate. Dito. Hi guys, majong buntag ni jung tanan guys. Ako na po ni Jejin Bers. Karon guys, Lunis na. Jagat ang panahon ngit-ngit, lamas gyapon. Kinako ng pressure. Kawan na napud. Diya karon maglimpyo sa minijunjun dari sa mga kilig kidaghanan ko ang sagbot. Naidahang kapajas na nurok. Labay nang ba. Uy, naraba ko kita ng chikos matumban. Chikos manisi dyan ah. Anang kita ng dana. Mataning ilabay ng tagkan. Di magyapon ni matanom. Sagbot ang magdani. Pinalaman din. Patjun kayo. Magyapon ni matanom. Kung pwede tamnan. Una ta guys. Kaya gandang sagbot ng atay na. Asan yun? Dito po ko. Oh. Nanawag ba? Hinsa! Timona. Di ko niya ito. Hello, te. Good morning, guys. Good morning. Una matubagason kay dami daris gawas ng guna. Kuan day magikan mi. Murag 8 ni ikan. 8 siguro niya. Ako ko kay bawo ingon ang pagwang. Ingnan lang siya di kung kanang hapit na to sa dalagit. Kapantuan ng mga tatay, kasay. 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 Oh. Okay, at tumang kuno maniud to kuno at tumang hapit at ako ng mga okay. Daplin siguro dagat day. Anong kasay dapat pa dagat pa? Ha? Kanang kasay? Masig sa Kasay Beach sila. Masig sa kasay beach mo ato. Yang mayon ng pagbuwang antuhan ni kuyog lasing. Pagi para bakto laro ka ng pagkulit. Pati sige ako lang po para madana po na may lang pa kasi. So salamat jud ka jute. Si mama ni mo si Kian wala ko makakuan sunod na lang. Oh, okay ra. Ako kali ka na. Kinuha ko kang John. Oh, salamat ka. Awan na niya. I love po adoy ha. I love. Ako tayo ba sabi ang messenger kayo para mapuntak ta ka ha. Oh. At ang ikan ni 8:30 na yun natin. Mato kami sa 8:30 magikan mo diha sa Lawaan. Lawaan. Mas ba na syudad pa na no? Talisay? Starmall. Kapag Starmall, Talisay ni Talisay. O ari ni magsukat dahil yun. Padung na ito niya. Sa idagan niya. Kaya magpupuwi magpuno. Kasi kuan. Basta ayaw lang outtake. Huwag mo putang din mo. Lagi. Hindi na kumili ka till number kay. Basig di wala ko ka ng load ba. Messenger naman ako gigamit. Magkuhan ko, maghuwat ra ko sa mga kuhan message. Sige dahil ha. Sige, see you. See you po. Salamat dante. Nagkuhan pa mi, naguna mi daris gawas. Naguna. Ay no, pasingot. Pasingot ba exercise? Nagtag sa do. Sige te. Sige, kaya maganda. Bye-bye ang pinte. Okay. Nagatungkuan guys, panahon ngit-ngit. Wala man po. Day. Day. Ay palabi kini tag-iring dia. Uy. Limpyo na no. Mo nila mi exercise guys kada buntak. Kaso lang kinahanglan nimo sa nga patagasan ng mga sagbot para way gansi ba. Magsagi ka guna kada adlaw gamay ra sagbot kansi. Alakan siyang Oras.
Sakto na na. Sunod guys, katong dito nung unahan nato nga dito nga kaptal. Guys, may message na katong na makipagkita na nga viewers. Nandiyan ka nang ikulbaan ko. Nandiyan ka nang uwaw po. Kung sabot sa ka na naihang ibati ba? Nga makipag-meet ka na viewers. Uwaw. Mauwaw ko. Makipagkuhan. Meet. Diyan naman lagi ko na siya gusto ni hatag. Naman na ito na mo guys sa kanana ikasay at tumilit ito magkuhan. Tumilit ito magkip. Diyan suot na hanggang kuhan guys. Excited ako makipagkita ni ate muna pero ako kasabot siyang gibati. Uwaw nga ka nang nahikulba. Ako sa may gisa to sa mima. May pwede mga tana ba? Asa dapat ang Kasay Beach Hut? Dito rin eh? Pwede rin mga dire? Pero nagi krasada unta para diretso asa dapat ah? Ato Bulukawe. Katong na dulugon ana ni krasada ng nani? Waiting shed? Oh, kato. Diretso to sa. Oh, nakita naman niyo dito yung Kasay Beach Hut na may karatula. Dito lang ta kini para dali. Salamat ah. Diyan nagajud mi guys. First time po ko makaabot dani. Ginawa ko gikulbaan man ko eh. Wow. Wow, makipag-meet to viewers. Sila gina be. So na nami dari guys, sagingan nga. Na ako hagdan. Dagaman tao be. Wow man pa. Ditong ditso eh. Daghan sila. Ada ni lagi. Nahagdan. Bago ra mo ni god. Agdaan ka to didto kani mga bago ra mo na develop god. Naghanan nila ako. Mulo to dito mo sulbi uy. Bago pa nila develop dito sa. Ito iba ni Kapin, sir. Tuig ka pen. Ete. Dito mo sa pika si sulod sa daan. Bago mo ni-record. Maulo to eh. So guys, mo ni sa timona arang kabuutan ni siya guys. Inyo ito mga skinan dito mga iko na sakinan. Nag-rotes. Puro bagatanan. Pag naglisan si Ate Gawid, amat eh. Day Royal, day. Itong sa nag-vlog man ko. Gwapa bitaw ate oh. Ay suon na mo. Ulo ganimi kalit na migabot diri. Dari lang yung kaon. Unsa nga ni mo te? Pilit kasi ate muna kawig na ti floor. Mga basto na konti sa kanang kani. Dili gasolina kanang mga basa. Murag kurintim siguro. Gasolina na. Layo inyo ha diri. Stand check kay nakon nami na napit nami sa boundary dalag ito Alcoy. Doon nami sa Ubong Spring. Nadiyon day. Nasa kuan. Tuwang ka to. Bila ni Ako? Amin mas siguro kung mga luto. dugo. Mga ka pa kami hindi kami lang dugo. Balik para sa kabag lang gud yun. Mga kailaran nila. Na magabong na kita kang iibo na kay wayo ice. Butang darang ice boss. Ah, kuan siya. Usa sa tagiya. Kay kumbaga na soft drink sige mo. Asa biyahe natin? IT. Adiyara sa kuan magtuig-tuig dai. Usa. Lagi diri kailan niya. Dili. Tungkuan sa yun diyan man. Ami tagiyan niya. Kailan. Kailan. Amo rin nag-endorse niyo diri dai. Pero may lag na ang dani. Hindi naman karoon na bitaw. Kailan sa. Palit pa ngat-ngat.
Ingat po tayo. Gamay lagi kinan ano. Bisa si ate sa tag-ija sa bus. Naguman ninyo pangaon, biyahe na pod mo. Sunod-sunod na. Round shot na sila. Dali lang. Tuyok pa. Mga kamag-anak na pininimuti. Napod lang mga partner na dapat sa mga ako ra kulog na ako Kung si Mike Soon. Lain-lain po siya. Pila per hidri deh. Ate may pangutanan nga di matulad. Wala mo nakabalo si ate. Ha? Sige ti, busog na kadyo ko. Ara na ng busoga. Bigo kuno pa oh. Ara mo ng busoga na. Ila di mo kay sunti. kuan siyam Siyam. wa na ang tulo so kuno Gamay ra din te. siyam wala na buwang buwang tulo para 12 nya ang maguwang na ko na kuan siya na nauna na ko usa ka maguwang duha sila na ang ana sila waan tani sila tagiya Ano nagi-green. Mani mga tagi-just bus. Nindot na ba nga mga bus? CSB Transport Service. naisaging nilong ag Busog na ko ti. Kawing sila tiplorog siya timuna no. oh ingon dito sila Lagi. Tinglagas gid siguro dahon og kuan. Yung lagas man ron. Siguro na be? Talisay. Talisay. Lagas gid. Katong nangadto mo sa kuan tong ako yung vlog nangadto mong mama nimo sa is gisano comment gid ko kulay doon lang dito sa amo wala mo Star Mall Oh, Star Mall. oh na amo at bang ay jeepney stop na dito sa esquina Huh? Ano rin ito inyo adi? Ay, Star Mall at bang? oh Nung may esquina. oh ana jud Nakanin na gazita dani first time. Pero kung pasulod mo dani. Nice of view guys sa Kasay Beach Hut. agiwig sa kalsada di katong inyong gid kita kog nangkat kinumdum kay kuna nagpalit ako nangkat nay dada mga kalsada oh Di apit kami nagpalit. Dara mi nakapalit. oh tinibuok ilan kinumdum ko nimo Game kindi. Kuha na may matagog ka. Kindi. kaon buok ko ang ilang tong gilihi atong naglising man atong kuan Kagilihe. oh wa na lakwaan na ra sa sakyanan Ipahumot ra ba pahumot. nagdamgo ko ang lugar nini kung kulo ko marin ko sa damgo Sus lagi mong damgo na tinuod. ay kuan gid ngadto katong murag sap murag kuan gid to kanang murag sapa nya nagihimo nagkatids asa ko Asa kuan. Dakong bato? Sa Banigan ba? Katubang ni anak ka. Wala sila sa ating mulod. Ah, dito sa house. Urbana na nay. na mga kawayanan o nanay karon sa una wala ka to'y bayad karon nanay entrance kay ilan mga gidevelop Dagang kaliguan sa dalag ito eh. Daghan. Daghan. kato akong magwa nangari po sila dalagit kay mo lagi to taga diri ang iyang lolo para mga sisneros Cisneros. Abang Cisneros dire. Murag lumad taga dire dalagi. Kanang Cisneros. tarang paabangan og mga sound system Wala kita sa balot ka Webson. kuan na sa akong pagumangkon kana igagaw Kanang tagiya na. oh iyan ang lolo ang tag-iya jud sa una karon ang anak na Mga anak naman nagtala na. Trabaho sa munisipyo. oh Napipasalubong ni ka. Ano dito?
Siyo kay siya di ko kalimutin. May ba akong i-video kanina na kay siya kayo. Papugong sa edad ginay mo ate. Pero may lang smile ba? Kabugoy ate. Nakikain, nagbitbit pa. Ate, lingi mo. Nangat na. Tunaw ng kinaon niya mo, te. Matambawan ng nairayuma. Pangangat sila. Mura mag-isidensyahan. Guys, dyan nami guys, kay mobiyahin na pud sila. Si Ate Mona og si Ate Ilet na kahawig sang tiyahin. Si Ate Mona naman kahawig na Ate Flor de Lisa. Mga buutan kadyo sila guys. Nakipagkita jud sila na Diya pagi ka na sa bagi kulbaan ko ako kasabot sa gibati. Nga makipagkita. Oh, wow. Salamat ka Junin yung mga ate. Mo ni mga bus nila guys. Ilanggi road test. Mukuan pa na sila mo run south pa. Nami kabas o nami kabas no? Oh. Nami kabas. Ha? Minot kayo mga bus. Ang uso na bas karon na kurente ba pala mauni. Nay maamoy sunod nila. Mo sunod, pwede ba gibawal na para bawasan ng kuan. Nay maamoy sunod nila. Dako pod. Pareha sa dili sa yung pareha sa may bus pero sunod sa may bus. Isang tagidya daning likso natin muna guys. Salamat kay te ha. Salamat. Bisa kita. Diyan na si Juan. Nabuo ka pagkauro na ato ko. Sunod dihat ay kay mo mama. Mama, ay songkot. Sige pa palit kay. Asa man di ka sunod. Sige te, amping mo sa biyahe te. Salamat te. Okay. Guys, manguli nami guys. Daghan kanong salamat ni Ate Mona ug ni Ate Nilet. Kana sila sakay na sila sa bus kay mag-run south pa sila. Hi guys, kana na guys, naabot nami guys. Dara di hatag ni Ate Mona. Ta. Ang kanina ibabaw nga naka-plastic Ate Ruby kuno ni. Kani guys. Kuha na ni Ate Ruby, Ate Ruby na. Zakari agaho tanaw na to guys kung say kuan si sinilas. Isa ko bulog barang bani mo pa. Isa ko. Pakita dito. Sakto ra sa tili Junjun akuan sinilas. Salamat sa sinilas te. Ya. T-shirt. Ano na? Ano say suwat? Dio. Masag suwat. So, t-shirt food. Thank you. Rayon. Harang ka sexy. Ito na mi. Sweater. Sexy ka, Jo. Salamat eh. Diri taas, ba't diri mo po? Mama ni usuron. Laptop ka na? Laptop ka na? Tapos, short. Harang ka sexy. Salamat ka, Jo, te. Kay giganahan ko. Pandigma ah. Nga. Sexy gihapon. Puro mugbo ah. Nga, guys. Oh, sexy. Daghan ka ng salamat eh kay pilihan ko ni mga siksing sa nina. May ka-istoryas, mama. Anja. Sexy pa si Ja. Daghan ka ng salamat eh. Kay mga lamion ka, Jo. Agin mo ang gipangatag. Daghan ka ng salamat sa imo ang Valentine's gift. Pwede pa di ay. Wow.
Dapat kuan guys. Nutella. Nutella. Dagan kadang salamat dari ti sa kuante. Paborito ni Gian. Nila. Tuwang-tuwa na naman itong bata. Malipay ka Diyos giyan dana. Ang kadang salamat ya nagadyan namang kuan di paja. Ganan ka Diyos kutis mga sanina kay mga siksi ka Diyos. So guys, maruto gamang vlog karong adlaw. Dagan kadang salamat at timuna. Happy birthday in advance. Dagan kadang salamat sa imuhang pag-asikaso namo dito guys. Salamat po sa litson. Sa kanyog to. Niyad talaga niyad to. Nagisausaw. Kung salamat pa dati ninit, kinalingaw ko. Grabe ka, Joker. Sige guys. Diyan guys, marato guys. Bye-bye. Kita na po guys. sa susunod na mong vlog.